Samuel 10. Unya mikuha si Samuel og usa ka gamay nga tibod sa lana o gibubo niya ang sulod niini sa ulo ni Saul. Gihagkan niya si Saul og giingnan, gidihugan ka sa Ginoo aron mahimong pangulo sa iyang katawhan ang Israel. Maghari ka sa katawhan sa Ginoo ug luwason mo sila sa mga kaaway nga naglibot kanila. Ug mao kini ang timaan nga ang Ginoo mo'y nagdihog kanimo ug naghimo kanimo pangulo sa iyang katawhan. Inigbiya mo kanako karong adlaw, makasugat kag duha ka tawo duol sa lubong na Raquel didto sa Selza sa yuta ni Benjamin. Sultihan kanila, nakita na ang mga asno nga imong gipangita ug ikaw na ang gikabalakan sa imong amahan. Nagsige siyag pangutana kung unsa nay nahitabo kanimo. Inig-abot nimo sa unahan sa sagradong kahoy didto sa Tabor, sugaton kag tulo ka tawo nga nagpadulong sa Bethel aron pagsimba sa Dios. Usa kanila may dalang tulo ka nating kanding, ang ikaduha tulo ka bukpan, ug ang ikatulo magdalag bino nga gisulod og sulanan nga panit. Himamaton kanila og hatagan kag duha ka buokpan, dawata kini. Unya lakaw ngadto sa Gibeat Elohim, diin nagkampo ang mga Filistihanon. Inigsulod mo sa syudad, tagbuon ka sa usa ka pundok sa mga propeta nga gikan sa halaran didto sa bungtod. May dala silang alpa, tambor, flauta ug lira, ug sadya sila nga manayaw ug maninggit. Unya mokunsad kanimo ang espiritu sa Ginoo ug moapil ka uban kanila ug mahimo ka nga bag-ong tawo. Unya kun kining mga timaan makita na nimo, buhata ang ipabuhat kanimo sa Ginoo. Pag-una kanako ngadto sa Gilgal, kay moapas ako kanimo nga magdalag mga halad nga sunugon ug mga halad alang sa kalinaw. Magpaabot ka kanako 7 ka adlaw, unya sultihan ko ikaw sa angay mong buhaton. Sa pagbiya ni Saul kang Samuel, gihatagan siya sa Dios og bag-ong kasing-kasing. Nahitabo gayud ang tanan nga ilhanan niadtong adlaw. Sa pag-abot nila sa Gibeah, gisugat sila sa usa ka pundok sa mga propeta ug mikunsad kang Saul ang espiritu sa Dios ug miapil siya uban kanila. Sa pagkakita sa mga tao nga nakaila kaniya, nag-inganay sila. Unsa may nahitabo sa anak ni Kis? Propeta na ba di ay si Saul? Unya may taga didto nga nangutana, kanang uban propeta ba usab di ay ang ilang mga amahan? Busa nahimo kining panultihon, propeta na ba di ay si Saul? Sa pagkatapos niini si Saul miadto sa halaran didto sa bungtod. Ang uyuan ni Saul nangutana kaniya og sa iyang sulugoon, diin man kamo gikan? Og siya mitubag, nangita kami sa mga asno og kay wala man namo makit-i, nangadto kami kan Samuel. Mingon ang uyuan ni Saul, unsa may gisulti ni Samuel kanimo? O giingnan ni Saul ang iyang uyuan. Gitug-anan kami niya nga nakaplagan na ang mga asno. Apan bahin sa gingon ni Samuel mahitungod sa iyang pagkahari, wala gayud niya tug-ani ang iyang uyuan. Unya gipatawag ni Samuel ang katawhan aron magtigom didto sa Mispa at tubangan sa Ginoo ug giingnan niya ang katawhan sa Israel. Mao kini ang giingon sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Gipagawas ko kamo sa Ehipto
ug giluwas ko kamo gikan sa mga Ehiptohanon ug sa tanang gingharian nga nagdaog-daog kaninyo. Apan karon gisalikway ninyo ang inyong Diyos nga nagluwas kaninyo sa tanan ninyong mga katalagman ug mga kalisdanan ug kamo dili na gustong manduan sa Diyos. Busa nangayo kamog hari. Karon ang tagsa-tagsa ninyo kabanay ug panimalay kinahanglang moduol sa Ginoo. Unya gipaduol ni Samuel kaniya ang tanang banay sa Israel ug napili ang banay ni Benjamin pinaagi sa Ripa. Iyang gipaduol kaniya ang matag panimalay sa banay ni Benjamin ug ang panimalay ni Matri mao'y napili pinaagi sa Ripa. Giripa niya sa katapusan ang panimalay ni Matri ug ang napili mao si Saul, ang anak ni Kis. Apan sa gipangita na nila si Saul, wala siya didto. Busa nagpakisayod sila sa Ginoo kun hain si Saul. Ang Ginoo mitubag, ana siya nagtago sa mga binantal. Unya ilang gikuha siya og gipatindog taliwala sa katawhan og nakita nila nga siya ang labing taas kanila. Giingnan ni Samuel ang katawhan. Nakita na gayud ninyo ang gipili sa Ginoo. Walay sama kaniya sa tanang katawhan. Unya ang katawhan misinggit, mabuhi ang hari. Unya gisultihan ni Samuel ang mga tawo sa mga katungod o mga katungdanan sa hari o gisulat niya kini sa usa ka basahon nga iyang gibutang sa dapit nga balaan. Unya gipapauli ni Samuel ang tanang tawo ngadto sa ilang mga Pinoy-anan. Mipauli usab si Saul sa iyang balay dito sa Gibeah o gikuyugan siya sa mga taong isog nga gidasig sa Dios. Apan ang mga taong walay silbi miingon, unsaon man niining tawhan na pagluwas kanato? O gitamay nila si Saul o wala nila siya hatagi gasa. Apan nagpakahilom lamang siya.